Karon adlaw sa Sabado sa ikanapulog-tulo nga semana sulod sa tuig. Magpuasa o dili? Mao kini ang gipangutana sa ebanghelyo karong adlawa. Apan ang mahinungdanong punto mao ang pagkatawo mismo ni Hesus. Nagpuasa ang mga tinun-an ni Juan apan gilahi kini ni Hesus ngadto sa mas halawom nga pagsabot sa iyang pagkapamanhonon, sa iyang pagka-Mesiyas. Sa iyang tawag sa paghinulsol ug sa pagtanyag og kapasayloan sa mga sala, si Jesus malipayong mosaulog kun adunay usa nga mahiuli balik sa Dios sama sa nahitabo kang Mateo sa ubang mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala nga nagkatigom didto sa iyang balay. Tapos naghinulsol og gipasaylo og nahiuli ngadto sa Dios maoy tukmang hinungdan aron magsaulog. Niining paagiha ang pagsugod sa gingharian sa Dios diha sa publikong pagpangalagad ni Hesus nakahatag og hingpit ug bag-ong panabot sa relihiyosong gibansay sa mga tinun-an ni Juan ug sa ubang mga grupo ni adtong panahona. Ang pagpuasa kinahanglang ipadayon, apil na ang pagsaulog sa kaluoy sa Dios nga dala ni Hesus samtang nagpaabot kita sa iyang pagbalik. Pinaagi sa pagpasiugda niini, gibag-o ni Hesus ang pagsabot sa pagpuasa o sa pagbangutan nga karon mahimo nang iapil ang pagsaulog sa kaluoy sa Dios. Pamalandong. Sa akong pagpuasa, mahimo di ay nga sa samang higayon magsaulog ako sa manggiloy-ong gugma sa Dios. Nakaamgo ba ako niini? Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Tigulang na si Isaac ug dili na makakita. Gipatawag niya si Esau, ang kamagulangan niyang anak o giingnan. Anak, ug mitubag si Esau. Unsa man tay? Miingon si Isaac, tigulang na ako ug sa dili madugay mamatay na ako. Busa kuhaa ang imong mga hinagiban, ang imong pana ug udyong ug pangayam. Unya lutoi ako sa kinaham kong putahe ug dad-anganhi kay akong kanon ug panalanginan ko ikaw sa dili pa ako mamatay. Nakadungog si Rebecca sa gisulti ni Isaac kang Esau. Unya gikuha ni Rebecca ang labing maayong sapot ni Esau nga iyang gitipigan sa balay ug gisulob niya kini kang Jacob. Ug gibutangan niya sa panit sa kanding ang mga bukton ug ang hamis nga bahin sa liog ni Jacob. Unya gihatag niya kang Jacob ang lamiang sud-an ug pan nga iyang giluto. Unya miadto si Jacob sa iyang amahan ug miingon, ania na ako tay. Ug miingon si Isaac, kinsa ka man anak? Mitubag si Jacob, ako si Esau, ang imong kamagulangang anak. Natuman ko na ang gisugo mo kanako, busa bangon na ug kaon ni ining dala kong sud-an aron unya panalanginan mo ako. Si Isaac miingon, pagkadali ba nimong nakakuha anak? Ug mitubag si Jacob, mitabang man gud kanako ang Ginoo nga imong Dios. Miingon si Isaac kang Jacob, duol nga ri aron mahikap ko ikaw ug masiguro ko nga ikaw gayud si Esau. Busa miduol si Jacob ug gihikap siya ni Isaac nga miingon, maurag kang Jacob ang imong tingog, apan ang imong mga bukton maurag kang Esau. Wala makaila si Isaac kang Jacob kay balhibuon man ang iyang bukton sama sa kang Esau,
Busa gipanalanginan niya si Jacob. Unya nangutana na usab siya, "Ikaw ba gayud si Esau?" "Oo," mitubag si Jacob. Miingon si Isaac, "Hatagi ako sa linuto mong sud-an kay mukaon ako, ug unya panalanginan ko ikaw." Busa gidulot ni Jacob sa iyang amahan ang pagkaon ingon man ang bino. Unya miingon si Isaac, "Duol pag-ayo kanako anak, ug hagki ako." Sa pagduol ni Jacob aron paghalo kaniya, gisimhot ni Isaac ang sapot ni Jacob ug gipanalanginan niya si Jacob. Nagkanayon siya, "Ang baho sa akong anak sama sa baho sa uma nga gipanalanginan sa Ginoo. Hatagan ka unta sa Dios ug yamo gikan sa langit, ug himuon unta niyang tabunok ang imong kaumahan. Hatagan ka unta niya og daghang abot nga trigo ug bino. Mahimo untang sulugoon mo ang mga kanasuran ug muyukbo unta kanimo ang mga katawhan. Mahimo ka untang agalon sa imong mga paryente ug muyukbo usab unta kanimo ang mga kaliwat sa imong inahan. Matinunglo unta ang magtunglo kanimo ug panalanginan unta ang manalangin kanimo." Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo. Dayga ang Ginoo kay siya maayo. Dayga ang ngalan sa Ginoo, dayga kamong tanang sulugoon sa Ginoo, nga nagabarog diha sa balay sa Ginoo, diha sa kahawanan sa balay sa akong Dios. Dayga ang Ginoo kay siya maayo. Dayga ang Ginoo kay ang Ginoo maayo, awitig pagdayeg ang iyang ngalan nga atong gihigugma. Kay si Jacob gipili sa Ginoo alang sa iyang kaugalingon, si Israel alang sa iyang kaugalingong katigayunan. Dayga ang Ginoo kay siya maayo. Kay nasayod ako nga ang Ginoo maayo, ang Ginoo mas dako kaysa tanang mga Dios. Ang tanan nga gibut-an sa Ginoo iyang gibuhat, didto sa langit ug dinhi sa yuta, didto sa kadagatan ug sa tanang kahiladman. Dayga ang Ginoo kay siya maayo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Miadto kang Hesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag ug nangutana, "Ngano man nga kami ug ang mga Pariseyo masubsob nga nagpuasa, apan wala magpuasa ang imong mga tinun-an?" Si Hesus mitubag, "Naghuna-huna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayud. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Walay magtapak og bag-ong panapton sa daang bisti, kay ang maong tapak makagisi man sa bisti ug mosamot kadako ang gisi niini. Ug walay tawo nga magsulod og bag-ong bino ngadto sa daang sudlanan nga panit. Kay kun iyang himuon kini, magisi ang sudlanan, ug unya ang bino mausik ug madaot ang sudlanan. Hinunua, ang bag-ong bino isulod sa mga sudlanan nga bag-o, aron dili maunsa ang bino ug ang mga sudlanan." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.